Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, gisugda na sa Commission on Elections sa lalawigan ang pagtangtang sa mga campaign materials nga nakalapas sa Fair Election Act. Tiloan Merondina sa report. Lakip sa gitangtang nga mga campaign posters ang gilansang sa mga poste sa kuryente ug sa mga punuan sa kahoy. Matod ni Attorney Lionel Marco Casiliano, Provincial Election Supervisor sa Negros Oriental, nga dungang gipahigayon ang Operation Baklas sa Dibok Rehiyon 7. Gitataw usab sa COMELEC nga wa nila tangtanga ang mga posters nga anaa sulod sa mga private properties bisan kun milapas kini sa gidakon nga gilatid sa balaod. Subay niini nag-ung-ung ang temporary restraining order sa Korte Suprema. Ang opisina sa atong election officer sa Dumaguete City nag-start karon sa Baklas. No, karon Pizza City province-wide magbaklas ang COMELEC inubanan sa taga DPWH o ang atong taga DNR as our deputized team members sa atong Operation Baklas team. Of course, atong PNP would provide the security. For the meantime, dili nato na mahilabtan kay namanggod tay ginasunod nga temporary restraining order nga gi-issue sa Supreme Court bahin nato petition nga kanilaging bahin anang mga campaign material nga na post diya sa atong mga private property. So dili sa takahilabot at the meantime ana. So ba itong mga parangtangon ra? So tanang kuan campaign materials nga posted sa atong public property nga dili poster area o katong mga illegal size nga nagyapon sa public property. Miabag sa COMELEC sa Operation Baklas ang Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources ug Kapulisan. Samtang ang Kapulisan mipatuman sa kahapsay ug kalinaw atul sa Operation Baklas. Ang role sa PNP kaning atong gipahigayon nga Operation Baklas is only security. Ang manangtang yun is ang taga DENR o ang taga DPWH. Ang sa DENR labi na tong gipangpilit sa mga kahoy. Ang sa DPWH kaning sa mga poste sa kuryente o sa highway. So ang usara ang trabaho sa PNP to provide security. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.